Nagpakita sa ilang kahawod sa floral creations ang nagkadaiyang floriculture groups o AGRIPRENEURS sa pag-abli sa Mindanao Floriculture Exhibition 2025 sa Tagum City, Davao del Norte. Adunay parada sa LAIN-LAING grupo, garden designers o florists sa ilang floral creations. Ang seremonya gitambungan mismo ng Tagum Tourism Arts and Culture Council Chair Alma Uy, Regional Plant Quarantine Inspector Calip Henuta, Konsehal Shara Uy Salazar ug uban pa. Mas gipagbongga ang eksibisyon karong tuiga kauban ang 60 ka booths nga makita ang klase-klaseng bulak ug ornamental plants. Adunay similya sa mga fruit trees ug ang kahimanan nga plant competition, bonsai competition, SUISEKE competition ug ang AGRI-TRADE fair. Sumala ni Alma Uy, mas milabo pa karon ang floriculture industry sa Davao Region tungod sa suporta sa matag usa ug sa mga residente. Di mailham sab kini milig-on ang turismo ug kultura sa syudad sa Tagum. Mulungtad ang hangtod Disyembre 1, 2025 ang exhibit ug abli kini sa tanan nga buot mudlantaw sa labing bag-o nga trend sa ornamental plants o floriculture innovations sa isla sa Mindanao. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.